Amen, sultihan ko ikaw, karong adlawa, mahiuban ka kanako, didto sa paraiso. Pagkamalipayon gayod sa kriminal, kay iyang naangkon ang kaluwasan, gikan kang Jesus, nga nahidungan nilang mga makasasala, nga gilansang sa krus. Sakit nga pamalandungon, nga naangkon ni Jesus ang pagbiay-biay sa mga naglansang kaniya, ug sa insulto gikan ni adtong laing kriminal. Apan, ang mahinulsulong kriminal niangkon sa iyang pagkamakasasala ug nagpakiluoy sa pag-ingon. Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Lucas 23:42. Sa maong pagsampit niya kang Jesus, ang maong kriminal nakaambit hinuon sa tawag sa pagkadisipulo ni Kristo, ug nahiusa siya ni Kristo. Ug si Jesus mitubag kaniya, Amen, sultihan ko ikaw, karong adlawa, mahiuban ka kanako sa paraiso. Kining maong pulong ni Jesus, iyang pagsanong nga puno sa kahinangop, og nagpadayag sa walay kinutubang gugma sa Dios. Gidawat ni Jesus ang makasasalang kriminal nga naghinulsol, og naangkon sa maong tao ang paraiso. Pagkabulahan di ay sa usa ka makasasala, kun matinad-anon siyang muangkon sa iyang pagkamasalaypon, mangayo og pasaylo, ug mudawat kang Kristo. Gawas nga maangkon ang kaluwasan, nagpasabot usab di ay kini sa pagpakighiusa kang Kristo. Sa akong personal nga pamalandong, ang paraiso usa ka kasinatian sa kinabuhi ug pagpuyo nga malipayon uban sa Dios. Giniyahan sa lamdag sa Espiritu Santo diha sa inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kana kun mobalik ko sa Ginoo, mupaduol sa iyang kasing-kasing. Pagkaanindot pamalandungon, nga ang atong Ginoo bukas di ay pagdawat natong tanan. Ang Ginoo nasayod sa atong mga kakulangan. Apan, ang nahitabo sa mahinulsulong kriminal, nagtudlo ka nato, nga ang Dios andam di ay mo pasaylo, ug dili mo hikaw sa paraiso. Diin maghari si Kristo. Mahimong maato kini sugod karong taknaa, karong adlawa, ug sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Sumala sa gipasalig ni Jesus diha sa Lucas 22:29. Og ingon nga ang akong amahan naghatag kanako og katungod sa paghari, himuon ko usab kaninyo ang samang kasabutan. Apan, dili makauban si Kristo sa tao kun siya nalunang sa sala. Kinahanglan nga ang tao mobiya sa sala, nga ikihinahangop gayod kanunay sa Ginoo. Kini ang kasinatian ni adtong tawo nga midangop kang Jesus diha sa Lucas 5:20. Higala, gipasaylo na ang imong mga sala. Og sa pagkabulahan sa tawo nga miduol sa Dios, kay maambit niya ang langit nung kalipay.
Mao kini ang gilarawan diha sa Lucas 16:22. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Hulagway kana sa paraiso, diin ang tawo makigsawo sa Dios sa tanang adlaw sa iyang kinabuhi. Kining maong kamatuoran sa pagluwas ni Kristo na sinati nako mismo sa akong kinabuhi. Sa gamay pa ako, gihatag ako ngadto sa akong mga lola ug mga iyaang ulay. Usa kini kamasakit nga kamatuoran nga akong gihambin sa akong kasing-kasing. Dihay panahon nga nahimo akong masupilon ug dali masuko hangtod nga nakapangutana ako sa Ginoo. Nganong ako paman ang gihatag? Og sa panahon sa mga kalisdanan, nagmadudahon ako sa gugma sa Ginoo. Nagpakabutabungol ko sa unsay angayang buhaton. Kay dako ang akong kasuko kaniya og sa mga tawo nga nagpasakit kanako. Apan ang Ginoo nagpadayon sa iyang paghigugma kanako. Og kining maong gugma maoy nagpabalik kanako ngadto kaniya. Nakabot ko kini uban sa tabang sa mga tawo nga mikuyog nako sa akong panaw. Ug nga misabot sa akong kakulangan, hangtod nga ako nakaamgo, ug unya nakapasaylo sa akong kaugalingon, ug ingon man sa uban. Nabag-o ang akong kinabuhi, tungod sa Dios nga wala mohunong paghigugma kanako. Bisan pa man ang Ginoo nga miingon, Amen, sultihan ko ikaw, karong adlaw, mahiuban ka kanako sa paraiso. Ang akong panaw sa kaamguhan, misangpot sa akong pagtubag sa tawag sa Dios nga mahimong usa ka relihiyosa. Ako di ay si Sister Nympha Siranias, nga karon sakop sa Mission Congregation of the Servants of the Holy Spirit, SSPS. Ug ang akong naagian maoy midasig kanako nga motabang sa uban nga nangita usab og kahupayan sa ilang mga kasakitan. Palaran akong maoy gipadala sa among kongregasyon nga mo-volunteer sa programa sa Parokya sa Santo Rosario o sa atong Archdiocese nga gitawag og Kahupayan Center Incorporated. Usa kini ka pastoral counseling center nga anaa mahimutang sa basement sa simbahan sa Santo Rosario nga nag-atiman sa mga kababayen-an o kabatan-unan nga biktima sa lain-laing klase sa abuso o pagdagmal. Kining programa sa simbahan natukod ni adtong Pebrero 14, 2005. Aron pagtubag sa mga agulo ug yangungo sa mga kababayen-an. Ilabi na gikan sa nailhang red light district ning syudad nga sakop usab sa maong parokya. Kini usab natukod aron pagtubag ni adtong nanginahanglan pagdugang panahon sa pagpadayag sa ilang problema human sa ilang pagpangumpisal. Sukad sa pagsugod sa maong programa, daghang mga madre nga gikan sa nagkalain-laing kongregasyon o mga lay volunteers nga voluntaryong nag-alagad niini.
Sa sulod sa 12 ka tuig sa apostolado niini, ang Kahupayan Center nakatabang na og 3,614 ka mga clients. Daghan kanila lumad sa Sugbo, apan anaa usay gikan sa ubang dapit sa Pilipinas. Alang kanako, kining maong buhat sa kaluoy, nagpakita og nagsalamin gayod sa kaluoy og kamasinabtanon sa Ginoo. Og nasinati kini ilabi na ni adtong mga kababayin-an, lakip kanila mga batanong dalaga nga mipaambit sa ilang kasakit og kalisdanan gumikan sa pagpang-abuso og pagpanagmastamas. Mga sinalikway sa katilingban og naghambin og mga samad sa kinabuhi. Og midangop sa Kahupayan Center aron magpatabang. Daghan kanila ang mibati nga gihusgahan ng daan sa katilingban. O giayran kay lagi kuno daotag binuhatan. Kipang biyaag bana, umiikyas gikan sa pagdagmal o pagkastigo. Mga inahan, o masalay pong asawa o buluyagong anak. Mga sinalikway o giisip nga walay pulos, nakapadunggang og dako sa ilang kasubanan, mao nga makalimtan sa katilingbang mahukmanon nga sila, unas og labaw sa tanan, mga biktima. Apan, nakita nako mismo nga ang ilang pagkamatinud-anon sa pagdawat kung kinsa sila, ila di ay tuaw sa pagpangita sa katarungan ug sa pagbag-o. Ila usab di ay nga gisampit ang Ginoo. Nga sa pagkatinuod dugay nang gitubag sa Ginoo, 2,000 ka tuig ang milabay didto sa Kalbaryo. Sa dihang giingnan niya ang nagbasol nga daotan. Sultihan ko ikaw, karong adlawa, mahiuban ka kanako sa paraiso. Kung ang Dios kaluoy, dili ba usab kita matandog nga mubuhat og sa ingon aron mahibalik ang mga tawhanong dignidad kanilang mga biktima sa kabangis ug pagpanamastamas? Usa ka adlaw, misimba ko sa Santo Rosario Parish. Dihay usa ka babay sa atubangan nako nga naghilak, gikan pa sa pagsugod sa misa, ilabi na sa parte sa pagpangayo og pasaylo sa Ginoo. Sa hilom, ako siyang giampo, akong gitapion ang akong tuong kamot sa iyang abaga. O gihawiran niya kini samtang nagpadayon siya og hilak. Ako siyang gitaparan, og siya miingon. Pasayloon kaha ko sa Ginoo, sister. Sakit kaayo ang akong gibati karon, og naulaw ko sa Ginoo. Ako siyang gidala sa center aron siya makapahungaw. Iyang gisugilon kanako ang tanan nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Og nabati nako ang iyang kinasingkasing nga pagpangayo og pasaylo og tabang nga mahibalik siya sa Ginoo. Nangumpisal siya og miapil sa sinimanang follow-up session. Ngadto-ngadto, mitugyan siya sa pagsinati og kausaban sa iyang kinabuhi. Og nakita niya unsa ka makanunayon ang iyang gugma ug ang gugma sa Dios nga miluwas kaniya. Nauli ang naguba niyang relasyon. Og karon
Usa na siya ka mapinanggaong asawa ug inahan sa duha ka mga anak. Ang iyang sugilanon sama sa uban nga susama sa iyang naagian, mipahinumdum kanako sa pulong ni Propeta Ezekiel. Hikalimtan sa hingpit ang tanan niyang sala, og tungod sa pagkamataro nga iyang gihimo, maluwas siya, dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Hinunua, palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang mga sala aron maluwas siya. Pagkabulahan di ay nato kung kita tiunay maghinulsol. Og ang maong mga mahupayong pulong sa propeta, gihingpit sa dayon sa pagtuaw ni Jesus didto sa krus. Amen. Sultihan ko ikaw, karong adlawa, mahiuban ka kanako sa paraiso. Babae, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Alang nako makahuluganon kaayo kining maong mga pulong ug tukma usab kay karong tuiga kaming mga redemptorista sa tibuok kalibutan nagsaulog sa ikas 150 anyos nga kasumaran sa pagtugyan ni Pope Pius IX sa milagrusa nga imahen sa kanunayng panabang. Uban sa usa ka mando, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ipaila o ipakaylap ang debosyon sa atong inahan sa kanunayng panabang. Sa samang paagi mga igsuon ko diha ni Kristo, samtang nagbitay si Jesus diha sa krus. Didto usab sa tiilan sa krus ang iyang inahan nagbarog. Og si Jesus miingon ngadto sa iyang inahan, babae, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Sa pagsulti ni Jesus niini, siya nasayod nga miabot na gayud ang panahon ug katumanan sa plano sa Dios sa pagluwas sa iyang katawhan. Kining mahigugmaon nga tanyag sa kaluwasan sa Dios sa mga tao nga gihatag sa Dios, dili mahitabo kung si Maria wala musugot sa tawag sa Dios nga mamahimong inahan sa atong manluluwas ang atong Ginoong Hesukristo. Busa samtang siya naghilak nga nagbarog sa tiilan sa krus, nga nagsudong sa iyang anak niya sa pagsakit sa krus. Gisuble na usab ni Jesus ang pagtawag kang Maria sa usa ka bag-o nga relasyon o kasabutan nga dili lamang siya mahimong inahan sa Dios, kundili mahimo usab siya nga inahan sa mga tinun-an o sa santos nga simbahan. Sa maong mga pulong ni Jesus, iyang gihimo ang usa ka solemne
o balaan nga pagtugyan ni Maria ngadto sa simbahan. Sa wala pa siya makabsi sa iyang kinabuhi, siya miingon, "Babay, ania ang imong anak." Kini nga pagtugyan ni Hesus kang Maria ngadto sa simbahan, naghagit sa iyang inahan nga iyang amumahon, iyang panggaon ang mga tinun-an. Ug iya silang umulon ug tudluan sa iyang pulong ug mga buhat nga ang tinuod ug lawom nga basihan sa tanang matang nga relasyon dinhi sa kalibutan mao ang pagsunod sa kabubuton sa Dios ug pagpadayon sa iyang misyon. Nasabtan ni Maria kining maong kaakuhan. Gani sa dihang didto sila sa kasal sa Kana uban ni Hesus, ug nahutdan og bino ang nagkumbira. Si Maria miingon sa sulugoon sa nagkumbira, "Paminawa, tumana ninyo ang isulti sa akong anak." Sa laing bahin mga igsuon ko diha ni Kristo, sa dihang nagwali si Hesus ngadto sa iyang katawhan, ug miabot si Maria, gisultian si Hesus sa iyang tinun-an sa pag-ingon, "Magtutudlo, ania ang imong inahan, nangita kanimo." Unsay tubag sa atong Ginoo? "Kinsa man ang akong inahan? Kinsa man ang akong igsuon? Ang akong inahan, ang akong igsuon, mao kadtong magpadayon sa akong misyon, ug magtuman sa kabubuton sa akong amahan nga nagpadala kanako." Sa pagsulti ni Hesus niini, iyang gitagaan og tahas si Maria nga iyang ipadayon ang misyon nga iyang gisugdan. Kay nasayod si Hesus mga igsuon ko ni Kristo nga samtang aduna pay mga bata nga magtiyabaw sa kagutom tungod sa kakabus ug kawad-on, magpabilin ug magpadayon ang atong misyon. Samtang aduna pay mga amahan ug mga inahan nga nagbakho ug nagbangutan, kay gipatay ang ilang hinigugmang mga anak, magpadayon ug magpabilin ang misyon ni Hesus sa pagpatunhay sa kinabuhi. Samtang kita nagpakabuta-bungol pa sa mga kalihukan o gimbuhaton sa atong parokya, aron atong patubuon ang atong panaghiusa o panag-igsuunay isip banay sa Dios, magpabilin o magpadayon ang atong misyon. Mga igsuon ko diha ni Kristo, kinasing-kasing nga gidawat ni Maria ang maong tahas sa pagpadayon sa misyon nga gisugdan sa iyang anak. Ug iya kining gipuy-an diha sa iyang kinabuhi. Busa angayan nga pasalamatan nato ang atong inahan. Daygon nato siya pinaagi sa atong malahutayon nga pagdebosyon ngadto sa atong mahal nga Birhen Maria. Pagkaanindot sud-ungon nga kitang tanan nagkahiusa ug nagpadayon sa atong pagdebosyon kang Maria nga atong inahan.
Kay kini makatabang nga kitang tanan mahiduol ngadto kang Hesus ang atong manunubos. Apan ang dakong pangutana mga igsuon ko mao kini. Unsa man ang bunga sa atong debosyon kang Maria diha sa atong kinabuhi? Nakatabang ba kini diha sa pagpalig-on sa relasyon sulod sa atong pamilya? Nakatabang ba kini sa atong pakiglambigit ngadto sa atong mga silingan? Nagdasig ba kini kanato sa pagtabang sa mga tao nga nanginahanglan sa atong kaluoy ug gugma, labi na ang mga kabus ug ang mga timawa? Dili ba nga ang hamtong ug tinuod nga pagdebosyon kang Maria mauman ang pagtuman sa kabubuton sa Dios ug sa pagpadayon sa iyang misyon nga gisugdan dinhi sa kalibutan? Nahinumdum ko mga igsuon diha kang Kristo. Sa dihang nadistino pa ako sa among simbahan didto sa Baclaran sa Manila, usa ka adlaw nakita ko sa akong mga mata nga adunay usa ka inahan nga misulod sa among simbahan nga nagbitbit sa iyang gamay nga anak ug atubangan sa imahen ni Senyor Santo Niño siya nagampo. Gipahid niya ang iyang kamot diha sa imahen ni Senyor Santo Niño nga nagpiyong ang iyang mga mata. Ug ang iyang usa nga kamot naggunit sa iyang anak nga nagpingadaron siguro og mga 5 o 6 anyos nga perting lihukana. Tungod kay lihukan kaayo ang maong bata, nakabuhi siya sa kamot sa iyang inahan ug nagsuroy-suroy sulod sa simbahan. Human siya magampo at tubangan sa imahen ni Senyor Santo Niño. Nalisang siya sa pagpangita sa iyang anak. Ug sa dihang iyang hikaplagan ang iyang anak, sa wala nako damha, ang kamot nga iyang gipahid-pahid sa imahen ni Senyor Santo Niño, mausab ang kamot nga gisagpa sa iyang anak. Perting tiyabaw sa iyang anak. Kining akong buhi nga nasaksihan, taliwala sa usa ka inahan o sa iyang anak. Nagpamatuod nga usahay ang atong debosyon kang Maria ug sa mga santos himulag sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Usahay santos kita sudod lamang sa simbahan ug sa atong mga kapilya, apan sa paggawas nato sa atong simbahan ug kapilya, hikalimtan na nato ug dili nato mapuy-an ang atong debosyon ug pagtuo diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi ug taras. Busa nining adlaw nga balaan sa Biyernes Santo, diin si Kristo mihalad sa iyang kinabuhi sa krus, timaan sa iyang naghingapin ug nag-awas-awas nga gugma sa iyang katawhan. Ako nagampo nga tagaan kita sa grasya sa Dios nga ang atong debosyon maghagit kanato sa pagpadayon sa misyon ni Kristo. Ug niining adlaw ako usab nagampo nga dili nato hikalimtan kining mga balaan nga pulong sa Dios.
Babay, ania ang imong anak, anak, ania ang imong inahan. Kay kini pagtugyan ni Jesus kang Maria sa pagpadayon sa misyon. Kini usab mga igsuon ko ni Kristo, pagtugyan kanato nga atong ipadayon ang misyon ni Kristo dinhi sa kalibutan. Kaya ang usa ka deboto ni Maria, usa ka misyonaryo, usa ka misyonera ni Kristo. Maglima na ko katuig nga na-assign sa Don Bosco Magoni Home Aftercare Program. Ang among center anaa sa sulod sa Don Bosco Boys Home sa Barangay Kutkot, Liloan, Cebu. Kami nagatiman sa mga batanon nga nasaag. Mao ni sila ang makita nato sa TV nga nadakpan kay nangawat, nanulis, nagdrugas o uban pa. Sa among kasinatian, nabantayan namo nga hapit 99% ani nila nalambigit pod sa ginadiling druga. Nabantayan namo nga human namo matabangan ang mga bata, pipila sa ilaha mubalik sa ilang bisyo. Kay ang ilang lugar maora man gihapon. Ang droga libre kaayo sa tanan. Mao nga miabot gyud ang punto nga mibati ko og pagka-helpless og pagkawalay silbi niining trabahoa. Kay human namo sila matabangan, mamalik raman gihapon sila. Makadismaya kaayo kay murag gihatag na nimo ang tanan. Apan ang uban nila magpabadlong lang gihapon. Niabot gyud ang panahon nga nawad-an ko kadasig. Nawad-an ko og paglaom. Na-feel pod nako nga dili ko epektibo sa akong trabaho. Ug wala ko'y gamit. Murag pabaya ang Ginoo niining mga bataa. Usa sa ako mga bata karon ming relapse jud, ming balik sa iyahang bisyo. Ug ang labing bati kay napriso na siya karon. Mao nga makadismaya kayo usahay ang kahimtang. Murag wala gyud ko'y mahimo. Susama kini sa gibati sa atong Ginoong Hesukristo nga samtang nagbitay siya sa krus, misinggit siya og Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Usa kini kasinggit sa tao nga nangita og tabang sa iyang Dios. Si Jesus nagpakita sa iyang pagkamaantuson nga alagad sa Dios. Kining kasinatian na sinati ni Jesus aron mabati ni Jesus kung unsa man atong bation kung kita magantos o nagsakit sa atong kinabuhi. Maupod ni ang gingon ni St. John of the Cross nga dark night of the soul. Murag mihilom ang Ginoo, daw dili siya mangilabot kanato. Nga layo kaayo siya kanato, o nga gipasagdan rata niya. Apan tungod mismo sa pag-antos ni Jesus sa iyang pagpasakit sa krus, dili kita makaingon nga layo ang Ginoo kanato, nga gipasagdan rata niya, nga wala siya mahigugma kanato. Pinaagi sa pagkamatay niya sa krus, nagaingon siya karon kanato
nga ayaw og kabalaka. Kay ania ako uban ninyo, gihigugma ko kamo. Dili ko kamo pasagdan, dili ko kamo biyaan. Niadtong milabay nga tuig, Hulyo kadto kon wala ko masayop. Didto sa Don Bosco, Maguni, nakadawat kog tawag sa among mahal nga obispo nga si Bishop Pat Buzon, nga moapil ko sa meeting para sa mga drug surrenderies. Nananghid ko sa kaparian sa Don Bosco ug ilaha akong gitagaan og go signal nga mosalmot sa mga meeting. Dinhin ako nakita ang Ginoo sa labang kon lahat bangon. Ang community-based treatment and care for drug dependence. Naa kini sa barangay Subang Dako sa Dakbayan sa Mandawi. Gipasiugdahan kini sa mga sakop sa ubas kon ugnayan sa barangay at mga simbahan. Gihimo kini karon nga usa sa duha ka mga model sa Archdiocese of Cebu sa pagtabang sa atong mga kaigsuonan nga mga adik. Dinhi nako nakita ang presensya sa Ginoo nga wala gyud mobiya sa iyang mga anak bisan sila gisalikway ug wala nay bili sa atong mga komunidad. Bisan gani ilang pamilya ni biya na sa ilaha, ang Ginoo nag-ingon ug nagpakita nga dili gyud ta niya biyaan. Anaa ra jud siya uban kanato ug motabang jud siya kanato tungod sa iyang dako nga gugma kanato. Usa sa mga programa sa labang mao ang 12 Steps Model to Recovery. Simple kaayo ang programa. Ang usa sa mga steps mao nga gidawat niya nga dili niya kaya ang iyang pagkaadik. Dinhi nimo makita nga ang usa ka adik nangayo og tabang sa Ginoo og sa iyang isig katawo. Kay karon nakita niya nga bati kaayo ang dagan sa iyang kinabuhi tungod sa iyang pagkalulong sa drugas. Ang usapod sa mga steps kay siya karon misalig og mituo nga naapay mas gamhanan pa sa iyaha nga andam motabang niya. Mao kini ang atong Ginoo nga nag-ingon karon sa iyaha nga ari kanako kay tabangan ko ikaw ug dili ti ka biyaan. Diha sa labang, ang atong mga drug surrenderies kay nakakita na sa kahayag na nagani mipaambit sa iyang kabag-uhan, dili lang sa iyang kaugalingon, kundi apil iyang pamilya. Kay sa una nga nagsigi pa siya og gamit sa drugas, ang iyang mga anak dili jud musangpit sa iya ug mama. Dili man gani mo respeto sa iyaha. Sa balay nila, walay tagdanay. Nag-iya-iya ang kadausan nila sa ilang kinabuhi. Pero kadtong niapil na siya sa labang, nahibulong na lang siya nga usa ka adlaw ni anak, gitawag siya og mama sa iyang anak. Abi niya og damgulang. Pero sa sunod nga mga adlaw, sige naman og tawag og mama ang iyang mga anak. Ang iyang reaksyon kay puwertoy jud niya og hilak ug pasalamat sa Ginoo. Abi niya og mamatay na lang siya nga dili na niya madungog ang sangpit nga mama gikan sa iyang mga anak. Abi niya wala nay paglaom. Abi niya wala nang Ginoo magpakabana kaniya. Nasay usa ka amahan nga sa una dili nagayod sa ligan sa mga sakop sa iyang banay. Gani, dili na siya pahulamon sa ilang mga personal nga gamit, kay iyaha man kini ibaligya. Mahadlok na sila sa iyaha.
Pero karon nga niapil na siya sa labang, dako na kayo ang kausaban sa iyaha ug ang iyang pamilya. Ang iyang mga anak mo respeto na sa iyaha. Kung sa una, dili sila magpaulos sa ilang mga gadgets sama sa cellphone, tablet o laptop, pero karon sila na gani ang muingon sa iyaha nga ganahan ka mogamit sa akong cellphone, tablet o laptop. Karon gitagaan pa gani siya og bag-o nga relo sa iyang igsuon. Mao kini ang hagit kanato ni Santo Papa Francisco nga mangadto kita sa mga suok-suok, sa mga tawo nga gipasagdan na sa katilingban aron makakita, makabati ug makasinati sila sa dakong gugma sa Dios ngadto kanila. Kinahanglan manimaho kita sa baho sa karniro. Ubanan nato sila padulong sa sakto ug maayo nga dalan. Kinahanglan magmalungtaron ang maong panaw ug mulahutay ang atong mga lakang. Karong tuiga ang bug-os nato nga simbahang Katoliko sa Pilipinas nag-awhag kanato nga mamahimong usa ka katilingban nga ang matag Kristohanon mo feel at home sa parokya. Mapalambo unta ang panaghiusa o paghinatagay susama sa gihimo sa mga unang Kristiyano. Kay lagi ang Ginoo dili layo kanato kun dili uban